Kapoy ko pa na kada maning biti. Unsa na? Aram ka siya mo din na nga aram ko ah. Kaya kadi magkaadyo na ko. Pakamuti alam ko daring sa putan ko yor. Alang mako ah! Ah! Hi guys! Good morning! Ako na po na si Ate Reverse. Oh. Karong adlaw mga muti mi sila mayor. Kay grabe kog ilang kamutihan dito. Sinako sa kulag unod. Kita kog hapos ilang kinamuti. Tulog ka jud ka sa ako. Grabe sa naghanan sa ingon sa nga nagkubkob kuno nimo. Nako ni mang duso mga tagtulo kuno lima inga na. Ang tanawon karon og tinuod baga jud ng tag lima tag tulo baga jud puno. Ah, unod sa ka puno. Bantay ka sa kayor. Bantay ka sa kayor og wa gali ilang unod nga tinagdaghan. Mayor! Tagain mig discount kay kami mangubkob. Uy, Uy, palit tagtanuan na imong Ate pagkaadyo mahalag presyo ng kilo kay kami mangubkob. Mag-inom yung manang Kasi mas mahala karon di mahala kay sin kamo may ngubkob. Kami manhago. Man, sila'y bayad sa Sus, tagtulo. bisag tagaan ako tagtanuay light. Asa naman kamaring nag-make up naman kamaring? Ay, grabe! Dari taon, mga tagkamutihan. Ka, grabe mang pahubag ni mo maring nag nang nangabugdo man na gana maring. Grabe hubag man tanan. Grabe naman imong kunot ring, aram ha? Hubag ka kaadyo imong kunot. Kinsa ba na nimo? Pinagliwang mo siguro ko. Hubag ng gadyo aram mga kabusok kada man kamot kamoton. Da guys, kani siya guys daga pa ni. Unsa nangita ko ni siya forever unsa. Basta makaangay mo. Comment laman mo dere kay ang ingon ni siya nga naning comment. Lipstick na buntag sa zoo. Hello, good morning guys. Api-api ko sa ilang vlog kay aro pong napoy makita ba na galing dahil pag mo ang ng foreigner. English pa ka na. Di pa matakaadto ka mag-English di mag. Ako na mo ka kailangan na mo. Grabe ng upahan ng edad. Bili ba ito gusto? Ara pa sa kahanit mo kilay na. Pinakudlit na na. Lupigan ka na eh. Aga ko, dito ko kamo og sa magtapi pagkas dako, ag gamay. Isa ara kalami ito pagkakilay. Tudtuon. Ug magkita ka forever sa tagbilaran pagitaipog ko. Daghan ng imo diha kay naunay Daghan ang makadiha sa imo. vlog. Wa? Way daghan. Sabi, akin eh. Ngani ang paliton baka karong nakoy ate manon. Ang nako ni pang minjo ay tire. Kami nang kung baka, gudod-gudod. Kalama. Bitaw. Uy. Adaw, mga napi pagaling na la. Musa kaling uri. Ay, sa kanilang baro. Nga, isa po nga, singhagan sa mo. Sakay sa kuma, kay ko suway sakay baka. Na, ako hagbangil ka sa tiya ka. Dili mo pasakay. Dito pares kabaw. Mo pasakay. Diana miss. Kamutihan nila mayor. Unsa? Pamili sa mignay. Kuan ba ugdo? Ugdo pa. Kanang wa pa lagi makuling eh, kanang virgin pa. Ila man ang wa pa makuling kay wa pa may mga kuan, kilog ko ba wa pa basta na buho. Ag kanang wa pa nakuling. Kanang naging ugdo pa wa, ugdo, wa pa na kuling ni jud. Ugdo, virgin pa lagi, kanang virgin pa. Uy, to lagi ning duso. Ah, na, usa. Uy, dus. Uy, to na lagi. Yor! Bila ng lubang, yor! Nahugmo na gunob na hunlak ang akong himaya. Nahugmo na gunob na hunlak sa imong pagbiya. Walay ko kaloy ako nga gibudian. Uy! Pagukab sila ho. Diha ka sining laguto. Daghan na sila unod. Hala ko yung sila ka. Mabagali pagkuha na ho. Lami kay mursi sa karot. Ay paw, murag karot paw. Hala, oh. Hala! Hala, tulo. Daghan ay unod. Tulo ka mo, oh. Lami, away. Hala, tulad jud. ni kamuti ipaw. Kapalagi ko no inya sa sasali. Kita ra na naka-virgin. Ilan mo kay virgin imo. Hala, kami si dad na naka-virgin. Kaya na ah. Ako ako karon makaapaw. Parang makaa. Ang gidang unod ba tayo guys sa usa ka punuan mo ni. Tulo ka buok unsa dali pa din na makuha ang kay bunbunon. Uy, ara pod. Ala. Wala nga mga ko mga muti. Dara na po ko rapit kay basig. Dahil mga virgin pa dari. Wa pa di makuling. Di lagi mga virgin pa dagan. Oh, di lagi. Virgin pa kadto ni ka pa na. Kuan. Bugdo pa kadto. Arang ka bugdo pa. Pamugan. Uy! Ngayon pa lagi ng laguta, yur. Ngayon ba't ako virgin pa? Pag, na, pagkuling na ako. Ning laguto. Day. Karot no. Karon. Ako no, dilo. Pagkuling na kanil. Ew, inga na itong natos Manila ka namin. Lumigas ti titire. Uy! Dalawa nagharapod. Oh, isa isa kani pa dagko. Ikaw, oh, paano na eh? Pila na ba to? Uy, nabagli man. Siguro ko ka buok. Pwede na. Itan na din yung Dubai. Oo. Aka ning mais may giabunuhan maong matambog pud ang duta, pud ang duta paglapat sa kamuti. Ah, mao di ay. Uy! Alang maku ah! Ah! Karon ra sa kawag dagko. Ning dasuman, uy! Naano di po yun ay oro. Magkagano pa niya ay oro. Hindi nga mo katugos. Kumutihan na mayor kay grabe ang katugos ko. Ah. Uy, gibang giba naman si ilaga. Mga ilaga og mga patasin ng mga ilaga di manunuway. Mga una magdiila. Ilaga, igo ra mangitgit. Bija-bijaan. Bitaw, uy, mga patasan mo na para sa mga laki, ikaw ra mo kit-kit na bigaan. Mangitgit diha ang laki. Mga kana ra ba mga laki. May mga laki dihang tarong maitag jud na. Kung mga laki ra mo. Murag di mo mga ilaga. Kung mo may mga patasan. Mga manunuway mong dagko. Dati amo. Di ako, dala. Aram ko ang gado yor. Uy, grabe nga sa mga mga sila mayor. Pangamuti ako tani yor, palagi mo ko mong mid yor. Dara po ko rapit kay day. Dako nakita nga na ining liki, gamay. Diniliki. Uy! Hay! Arang laki amang gadir, wag nga na nas. Liki. Naman ni liki gamay or. Dali duso. Sino siya? Nga sinaw. Oh, awa. Ara ka hamis jud sa naong ni mayor hamis. Pag si mayor jud ay wa jud namutmut. Kay pagkuling jud mo, aguno jud tulo man jud uban upat. Ang nakasuway rag pangabuti may makarelate na rin sa amang gibati nga kalipay nga mga kitag-urog suwagin. Lipay bitaw ka. Uy, grabe ning liki. Murod na pud ni. Uy! Murod jud di ay. May liki di uro no. Gimaw. Ah, dira man ni. Gipalingat taga mangbugan anda. Naka, naka-exercise pa men sa kakuha pa gud kamuti maggo. Lami bugdo no. Ay! Ay! Anapod! Dakang liki! Ay! Woohoo! Wala pa mga dugo nag... Yan, kulit tag nga ano ning naguto. Ano mula guto no. Malaguto ang sa unod na. Mata-mata man sa kuan itong gabi eh. Ako lagi mata-mata, lagi ko kung naingon ko nimo. Tara kamako dito siya guys. Kapila lang gud ni kamako. Ang arap ka dyan kahamis gud di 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 kalimod nga. Liwat sa tag-ida nga hamis kadug naong. Ah, kamuti ara gud dyan kahamis pidug naong. Aw naong, man naong. Parit man di ay. Makalinga mga di bang hubkob. Daka, kung gana sa Manila, kay itan no. Ah, pwede. Uy, dara po ning bugdo. Kay itan no. Ara gudong kamako. Hala Dali man ko dali kapudog pangamuti or hurot junior. Yor, eh nako magdaro na mo sa isong kamuti yor. Paano na buo pangub ko be, maguot pag magdaro. Magdaro na may gisgutan. Kaya masunod ko, makalinga mo gani magsunog gas daro. Kaya sa una, si tatay, papanabuta, magsunod mi karo, sige mi panawagit kay daghan ay unod, gawas. Kiparingat ko sa pag isang baldi. Nalingaw ang mga ko karong adlaw og pangamuti jud. Pakamuti alam mo ko daring sa putan ko yor. Mo rin makadaraw lingaw ning pangamuti. Magsige ko na isuot suwagit. Wala pang ilang nabuang. Daghang or kay ag mga nangamuti pa mga ang pagliki. Kasagaran nangamuti mga magkagliki. Pero piki dyan ni maliki ah, kay pamidyakan ra. Way swerte. Sige kami yung mga liki kay pamisaan ra bitaw. Wala nga pag ko na rin hangliki. Huh! Sige dag anra hani ba gipangita. Basta ag pangata siguro ko tong way liki. Bao baning bidyakan pa man ta kamo man ta magluto, kamo ta manghilo, kamo manglaba. Kamo pa din mga muti. Zadako pa din liki. Ya. Kinabkiban sa ilaga ara magikuha kay sayang. Isa ba mo anak? Nga nangugkob mo diha? Isuo na maming kuan, Rosalie. Makalimutan mo ko ang mga harap ng pangutang. Umahala po ka kay aho na po imong pumiton. Bantay ka. A few moments later. Try ko ang kamote guys, usa ka salupin. Ang gitimbang napo ka sa kilo. Ako ra rin ako kub gani ha. Ang wala gani na kub. Magkakadugmon. Sa aking butang sa sako kay arong makuha siya, makahungaw. Pero sa salupin kuan man magmuo. Na ako ko ah. Mga magkuos na nga mga hamis. Ah, kani hilo ni unod. Wala ka ko ni ugma. Ang ipamahaw. Arong palibang ko. Kaduha na ning bahin. Ang naghanap mo. Ang ah. Kani ang ah. Mo ni kang nakuha nga rin ng swagit kay Kapoy ko pa nakadama ning biti. Unsa na aron ka siya mo rin na dalahi nga aron ka ah. Kaya magkaadyo na ko. Igo-igo ra man. Ipakon na rin ko ajahan, na, hindi pagkaadyo. Agamang gamot na sa bahay kay di makadyo na kag-umod.